kay si Bibi o nakadawat sa iyang kuan sa iyang gift o gihatag ni Ikoy. Gihatag ni Ikoy. Wow! No, Sophia. Greetings from Ikoy. I-try din, i-try. Sulay din, sulay. Try. Ilis si Bibi. Apa ni mo up tindog imo. Sipia imo. Imo. Patubang. Paghay. Thank you. Salamat Ikoy sa iyang gift na siyan. Tete. Ako ra imo kan. Ako ra. Wow. Pero wow. Nice. Kay James. Hala. Igo kayong James oh. Wow. Sayawan din sa ni Sophia oh. Hala. Kisa si Sophia. Ay. Na? Hala. Tapad yun, tapad. Tapad mo. Tapad mo. Tapad. Salamat Ikoy. Picture. Atubang James. Hi James. Atubang diri James. Bye. James. Thank you. Thank you Ikoy. Awatas ka pa. Koy. Salamat Ikoy. Salamat Ikoy sa imong gift nga sa nina. Dara yang ano. Yang gift oh. Sophia from Ikoy. Oh, dara mo na yang sa nina gihatag. Ano sa nina Sophia. Ka James po. Ka James oh. Oh, na. Ayan ako yan ba? Ipakan ba? Bakit mo ito? Ikan ba? Ipakita. Ito si James. Ito ba? James! Ayan James from Ikoy. Salamat. Aman to yan kan? Yan kan na. Agyang sila na. Aman to eh. No. Ayan James from Ikoy. Muna yung suot. James. Ikaw sa mo eh. Up din. Dito tapad mo be. Tapad mo James. Oh, tapad mo. Silang. Ano sa dito? Paapsa, palindo. Asa man ka? School na ka? Uy. Merry Christmas, James. Sophia. Hello. Hug, kuya. Hug ni kuya. Kiss ni kuya. Sige na. Babay isa. Thank you. Tubang.